Magni dilaw sa tanan ay kita sa pag-unlandong pag-worship sa magahama Diyos. Ang pagsimba kaninya sa espiritual kamaturan, maukini ang LOD, ang lesson of the divided the gospel lesson daily con the message, ato ang marathon lesson communication with God, I will gospel sa exology edition con 6 part. Dili kita magkatuon sa pizza, uy, katapusan nga adlaw sa October, no? Happy Monday, mahigalag mga kaigsoonan sa October 31. So, ania kita sa Ondas, no? Itawag nila na nga Ondas. Undang po kadali ang mga eskwela, no? Kay long weekend, maksud pa nila, no? Kanang ambot man siya ang tradisyon, no, nga bisan ang usa ka patay na nga tao mahimo paghihapon siya nga party sa ilahang kinabuhi, no, dili ra malimtan, no, murag nahimo po nila nga birthday sa ilang kamatayon bisan wala na sila ambot nganong handog mo gyud nila, no. So, tungod na sa kamingaw siguro, no? Pero apil gini sa ato ang paghandom gidong tana nga dito sa langit ng puloyanan, makita nato, no, nga buhi, di ba? Ang mga minahal kibali nato sa kinabuhi nga ni panaw ni taliwan kibali siya, no? Og apil nato na siya sa mga paghandom, no? So ato nasugdan ang ato ang mga hanay niini ng atong pagkatun-an karon. So ato ang pagkatun-an, no, tuloka devotional og tuloka sabat ko 6 part kita. So ang una ato ang si worship nga devotional, diri na kita sa Bible reading kay na kita sa Monday, no, o Thursday. So ato ang Bible reading ang Genesis chapter 14 verse 1 padulong sa verse 12. Ato ang pagkatun-an diha. So sa second part ato ang messages to the young people. Makaabot na ta sa bagong chapter, no, section 14 paghihapon kita. Chapter 146 pages 470-471 og ang kabuto na ito gamay lang, no? Gamay na lang kay 512 lang ito kabuto na ni. So ang chapter 146 kita ito lang Sowing Wild Oats. Uy, oats ito ko, no? O niya, sa page 471, kita ito lang, Temptation. O, ito lang, ito lang, no? Sa mga itong devotional sa ato ang mga youth. Atong devotional for all, dali na kita, magtapos na kita sa ato ang month nga title nga Go and Bring Forth Truth. Magalitanya kita sa itong pag-reporting, no? Sa mga nangahagpat nato sa tibok nga bulan, unya tapos ugma na pod ato na pod ilitan niya ang atong pagatunan ang bag-o na pod nga title nato sa bulan, no, para sa November. Pero atong pagatunan karon, no, ania kita sa October 31. Ang page na to 319.
Yeah, title pagi apa nato sa October go and playing Port Road. So ang series nato nga matapos promise and rewards. So ang title nato karong adlaw sa October 31, Laborers to Shine as the Stars. Uy. Shine as the Stars naging mga magpapuhat no sa Ginoo. So man ato ang mga devotional ato pagatunan ato ang mga Sabbath School. Kaya mga ito ang first, second, third na part. So, what's ko lang itong fourth, fifth, o sixth na part. So, ito ang fourth part. Ano yung kita sa pagtuon sa ika 44 nga week, no? 44 nga week. So, ito ang inverse. Sabat ko sa ito ang mga senior youth, no? So, ang mga young adults at pagkatunan ng lesson 6 gitaytulan A Miracle at Bethany. So at pagkatunan sa Monday October 31 ay daghan na isang teksto no gitaytulan A Place to the Cross. Ito ang Place to the Cross no. So sa ato ang PIP nga part ang Sabbath School sa ato ang mga junior youth. Series na ito sa lesson 6 through power. Uy, tinood ako nung nga power no. So Monday pati mabuarang Thessalonians chapter 2 verse 3 o 4 ato pagtunan. O sa ato ang Sabbath School sa atong mga hamtong tong lesson study at pagkatunan ang Monday no October 31 gitaytulan A Place to the Cross. So ato na mauna to ang kuan siguro ang inverse no kay napariha man siya. Preface no preface to the cross ang ato ang lesson study sa mga hamtong sulahi ang ato ang inverse no. So ato balikan ato pagkatunan sa Sabbath School no ato ang inverse. Ika fourth part na to ang Monday ang title niya The Lazarus Connection. So kang Lazarus gihapon di ay tapos ato ang Cornerstone Connection ang Sabbath School sa mga junior youth no ato ang lesson 6 the true power no or true power ato pagkatunan ng 2 Thessalonians 3:4. O sa ato ang sixth upang last nga part ang Monday nga pagkatunan ang prepages to the cross dili siya please kundi prepages no to the cross. So mo ka na atong pagkatunan o kining pagtuon gihatod kay kanato sa ato ang manubos ang atong source Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, o gidigugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, ang small group sa youth, ang Power of 70, ang TMI, 12 members involvement, personal ministry, discuss will dili o kang lam, religious missionary and preachers, prepared kini sa itong communication department sa Region TV Ministry Department,
atau apa selamatan atau magaho majus ngani atak sa kahiginan nga padayon pagyam kita sa pamalandong sayang mabulawanon nga mga pulong at sa pasalamatan atau mga kahigalaan mga kaigsuna kasila atong contributor sa nagsiglay take heart, take mention, take share maka-save sa itong video, maka-review pagkita sa ito ang video, tapos maka-pahat siya nini ato ang mga pagpag-upload like diri ano ato ang mga naisagutan diri aso da like kung kamus maka-isunan nga tanahan sa inyong pagkabuhaton. So sa di pa kita magsugod ani apa kita sa update no update nato sa Sunday oh naay adlaw sa mga elders no ga pahina sila no sa ato ang charts no tapos na po ay naga-repercute no sa ato ang tiles ato gi renovate no og naga hilopod sa mga kwarto sa mga kibalito ang mga naagi sa pahina no got chance lang mga rukon ka paantagit sa mga protahan no ito na itarong so maka na ato ang update sa itong chart so giapil na nato ang update nato sa ito ang kining hop radio no nakabalik na ato ang radio kwestyo si kapag laom eson ang nito nga no sa ato ang hop radio kay busy pa na alpay kabilinggan ng uban no so nakita update sa atong rakbayan o marag mo na po ni ang pag lepted no sa inyong pag lepted kang Jesus Christ no sa panahon sa pandemya panahon sa pandemic no pandemic anahimo na to siya nga kanang antidote sa inyong pag lepted og niabot na pag kita nga murag lepted na ang mga face mask no kay voluntary wearing na lang siya sa face mask abot dito sulod sa eskulahan no pero naman good siya ay exemption no nga makawiring paghihapon kag face mask ko moto asymptomatic no na ay mga commodities sa mga pregnant mga senior citizen no pwede pa na sila pero naana kibali sa level nga voluntary wearing of face mask parihara gihapon atong facial nga pag voluntary na leave out no di ba pero ang kining face mask kay okay man siya para sa mga abog no di ka maabugan di ba pero naapod na sa mga tao wow, naman po yung mga tao nga di magi makakayag mag face mask no so mara na siya basta good health ka pwede ka na dili mag-wearing sa face mask no so nanapod kita diri ah murag nagkaduol na kibali ang katong panahon sa Israelites nga nakamta nila ang Passover no uy unsa di ta karon murag naka-Passover ta no kuan inyo kini tiwanan matiwanan kini kay adlaw kini skalag-kalag no nga murag lifted ang Christmas no kadtong na lifted ang special na tiwanan ra inyo isa ka tuig na ba no karon murag na lifted ang ato ang Christmas sa October 31 so happy gid 31 no kay ang sa mga eskwelahan ilaha ka nang ipang-itsa ang kung graduate pag-itsa nilang tuga ang karon pwede na i-itsa ang Christmas pero dilingon nga di na gyud mag Christmas no sa celebration lang sa lepted kibali no sa ato ang Christmas no nga voluntary wearing na lang siya no
ang Christmas. So makita na ng mga guwapog mga guwapa diha no, kay pwede na sila ma-display. So congratulations sa inyong pagpakibaka nining pandemya no. Naka lahog tay no, palo na kita sa Ginoo no. Ginoo na kita tong pinaka elected nato, ipataas nato no. Kasi ang paigo, di ba? Mana repentance sa una ang ato ang paitaon siya og ang pagka prayerful mainampuon og ang voluntary na lang no nga wearing of face mask. Murugi kuha naman siya ng social distancing no, walang nilagi announce kaya nga nung voluntary na lang, di ba? Pero kining handwashing no sa ato ang mga kamot always man siya o niya ato ang alcohol based sanitizer no, nana siya no kanang kuan na kauban na sa ato ang mga kuan dapat no, mga kikay kitang ato ang mga sanitation no sa alcohol kibali. So mauna na atong mga update mga information. So good na kita sa ato ang pagpamalandong kay mahimo ra ba ginato ni nga celebration no nga naka lifted kibali ang face mask kay voluntary na lang. So good kita sa ato ang pagtuon pinaagis pagampo. Nasa kwarto kung makahimo sa pagluhod-luhod ang nasa gawas yung dako ug magampo kita. Magidungan atong mga secret prayer. Silent prayer, sincere prayer, prayerful. Sugdan nato sa pagampo. Amahan namo nga naa sa langit, pagabalaan nun unta ang imong ngalan, panihang imong gingharian, pagabuhaton unta imong kabuton, dinhi sa yuta maingon sa langit, tayong may karoon sa pagkaon namo sa matag adlaw, pagpasailo kami sa among mga utang, maingon kami usab na kumpasailo man sa utang kanamo. Ay kumitugyan sa nalay, kundi lawas sa kami gikan sa dautan, kay imong ang gingharian, ukang gahumi maya, hangtod sa kangturan. Amen. Aboy no, so good kita sa ato ang first part, ang stewardship nga devotional. Og diri kita sa ato ang pagtuon Bible reading na kita no sa to for everyone for everything no. So maklaro nato ni kung basahon nato dirita maka kuha og kaalam no sa teksto. Wala lang dito no maning wala kita ni largo sa pagpa-emphasize largo diri kita sa iya ang teksto no, kay mao kini ang katukang Abraham kang Melchizedek no nihatag siya ikapulo. Ato basahon no ang Genesis 14 verse 1 to 14. Ato kini kibaluan. Og sa nagitabo nga sa mga adlaw ni Amrapel, uy na may Amrapel diri nga hari Shenar, si Aryuk ang hari sa Elasar, si Chidorlaomer nga hari sa Ela, o si Tidal ang hari sa mga nasud. Nakinis la Mingobat batok kang Bera ang hari sa Duma, o batok kang Bay Bersia ang hari sa Gomora. Uy naman dahil gi-details ng mga hari diri agad yung gisunog nga tao no sa Duma Gomora. Og batok kang Shenab ang hari sa Adma, og batok kang Shemeber ang hari sa Sibuim, og batok sa hari sa Vela nga mao usab ang Suar. Nga tanan kini sila ming tigom sa walog sa Sedem nga mao ang dagat sa maasin. Uy, may maasin nila dito ah, no? Dira na magatay maasin sa kabadbara, no? Napulo og duha katuig
nga na nag-alagad sila kang Chador Longmer. Og sa ikapulo og tulo katuig ming sukol sila ay maudi ay, no? Nilapas ang ko, nilapas ang kalang 12 years. Pagabot sa 13 years, sukla nila, no? Lahang hari. Og sa tuig nga ikapulo og upat, uy, dagan pa. Sa polisyon na ni siya, no? Kay gigubat naman nila pagabot sa 13. State of kanang gira na nino. Og sa tuig sa ikanapulo gupat may abot sa Chador Longmer og ang mga hari nga diha sa iyang bahin og gipamatay nila ang mga rapa ibanon sa Astirut Karnaim ang mga susihanon sa Ham og ang mga emihanon sa Sabi Karyataim og ang mga hurihanon sa ilang bukid sa Seir hangtod sa patag sa Elparan nga anaas luyo sa kamingawan og namalik sila og nangadto sa Emnes Fat nga mao ang Kades og gilaglag nila ang tanan nga lungsod sa mga Amalikahanon og ingon usab nga Amorihanon nga nagpuyo sa Hasi Suntamar og minggula ang hari sa Sodoma og ang hari sa Gomora og ang hari sa Adma og ang hari sa Zeboim og ang hari sa Bela nga mausi Soar og nag sugo sila sa paggubat batok kanila sa walog sa Sedem. Batok ang Chador Longmer nga hari sa Ilam og kang Tidal nga hari sa mga nasud og kang Amrapel nga hari sa Shinar og kang Aryok nga hari sa Elasar. Upat ka mga hari batok sa lima. Idagan mapuli ng batuko, no? Og ang walog sa Sedem puno sa mga atabay sa Aspalto og nanagpangalagyo ang mga hari sa Sodoma og ang sa Gomora og nangahulog sila dito og ang uban nangalagyo sa bukid og gikuha nila ang tanan nga bahandi sa Sodoma og Gomora. Bidyan mga Sodoma Gomora din, no? Pero kalaban og ang tanan nila nga mga kalanon og nangalakaw sila. Gidala usab ni Lot. Uy, ni apil gid ni si Lot sila sa gira, no? Gidala usab ni Lot nila si Lot nga anak nga isuon ni Abram nga nagpuyo sa Sodoma og ang iyang bahandi og nangalakaw sila. Ay, nasulod na nato to ang pagalawason ni Abraham, no? Si Lot, nga abot na to ang ikadusi nga bersikulo, pero ugma na to padayunon ang gera, no? Na adiri ang ko ano istorya gin sa Genesis 14. Gira liman ka na kadagan kayo ng mga hari at ano sa Amrapel, sa Sodoma, Gomora, no? Ang si Chador Longmer, ambot asa siya nga ko ano to si Chador Longmer, no? Binasinugdanan hari sa Ela, no? So ang mga gipangbanggit nga mga ilang giharian dili pa siya familiar, no? Pero ang ila dili ba na siya sakop sa wala pa man sa siguro Babylonia, anak, no? So ato pada yun na ato ang nindot siya nga ko ano nga basahon kay gira, no? Ato kumustahon tong gira sa kanang Ukraine, no?
og sa Russia kamusta baka to no ipadayon to siya ampo no nga maundang narabay video si Putin on sa tayong video nag nagbugha siya ang kalakahoy niabot si Biden yatag siya usayaw yatag niya tong kahoy no ngayong bughaon ng tana. So, i-appeal nato na nga magka-peaceful no ang mga nasod. So, mao ka na ang ato ang Bible reading no sa Genesis 14. Ugma pa dayon nato ang verse 13 padulong sa 24 kay 12 laman ka kining versikulo no. Ang ato ang Genesis chapter 14. So, andaman na ang share sa ato ang mga promise no tithes and offerings no. So magampo kita Ginoo, nagapasalamat kami kanimo sa paghatag panalangin gagihatag sa tanan pinaagi sa ikapulo pinaagi sa imong grasya gusto namo nga tahuron kun onsa ang gihalad kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sumao ka na ang atong stewardship devotional. Pasig kita sa atong second part, ang devotional sa mga youth, no? Messages to the young people, section 14, chapter 146 pages, 470 to 471. Atong pagtuon karon og ang chapter 146, Sowing Wild Oats. Uy, nga na may oats, no? Amin natong sa oatmeal rana, no? Ay noon, oat manggihapon ng bisigwa pa siya na process, oat siguro ni siya, no? Ayan, ato ang kining early mana, wala man siya ni kako, ano, ni update. Gayun na, ito na tanahon, ba, irapat silang speaker si Taub, no? So, mataga na nato siya time. So, sowing wild oats. A little time is spent in sowing your wild oats. There, young friend. Uy, little time ba makuno no? Sowing ko ng wild oats, no? Will produce a crop that will embitter your whole life. An hour of thoughtlessness. Alaka, no? Will produce a crop that will embitter sa imo ang whole life, no? Sa mga oras, no? Thoughtlessness. One yielding of temptation. Ah, kanana po, no? Nga, kumu sakay lagi ka sa temptation. Many turn the whole current of your life in the wrong direction. You can have but one you make that useful. You can win once you have passed over the ground. You can never return to rectify your mistake. He who refused to connect with God and put himself in the way of temptation will surely fall. Oh, katumo. Refuse, no? Sa pag pamalandong sa Ginoo, di ba? Meditation di anay, no? O mana nga, surely fall siya, no? Palaglagan. God is testing every youth. Uy, kisulayan daw ko ng mga kabataan, no? Kabataan unan. Many have excused their carelessness and irrelevance, irreverence, because of the wrong example given them by more experienced professor. Ala, di rin ba ko sarong experience sa lang professor, but
they should not deter any from night doing. In a day or final accounts, you will plead no such excuses as you plead now. You will be justly condemned, because you knew the way but did not choose to walk in it. Ah, grabe yun, no? Kahit balo ka, pero no, wala ni mogi lakuan, no? Ang parang kung ano, matarong nga dalan, balaan nga dalan, no? Kaya dira ka sa kalibutan, no? So bantayan nandiyan na siya, no? You will be justly condemned because you knew the way but did not choose to walk in it. So dugangan pa na nato temptation, no? Sa page 471, Satan, that archdeceiver, demon archangel, archdeceiver, no? Transform himself into an angel of light. And comes to the youth with a specious temptation and succeed in the winning day. Step by step from the path of duty, is described as an accuser, deceiver, a liar, a tormentor, a murderer. He that committed sin as of the evil. Gamit sugsala, no, nasa evil. Every transgression bring the soul into condemnation and provokes the divine displeasure. The thoughts of the heart are discerned of God. When impure thoughts are cherished, they need not expressed by words or act. Oh, ang impure, no? Hindi siya express. Act of consummate the sin and bring the soul into condemnation. Its purity is defiled, the temper has triumphed. So nindot na kung magmadaugon siya sa pagsulay, no? Ah, nadaug pa rin siya sa pagsulay, no? Temper triumphed na kung ano pildi siya sa iyang prinsipyo, nadala siya sa pagsulay, no? Mauna nga na-defile ang iyang pagka-purity, no? Every man is tempted when he has drawn away of his own lust and intent. So inanara na siya, masulayan ka kung dirira ka, nagpatuyang ra ka sa imuhang gusto, no? He turned away from the course of the virtue and real good by following his own inclination. If the youth possess moral integrity, the strongest temptation might be presented in vain. It is an act to tempt you, but your own act here. It is not the power of all the hosts of Satan to force the tempted to transgress. There is no excuse for sin. Oh, lagi excuse sa sala, no? While some of the youth are wasting their powers in vanity and folly. Wala, nakita na. Naroon ko yung mga youth nag-wasting niya na, no? Power, vanity, oh, kabuang pag-youth. Others are disciplining their mind, a strong up knowledge, girding on the armor to engage in the life warfare. Naklaro na ito ng duha ka, Division 3. Na ay mga youth nga ga-wasting lang sa ilang power,
bariti kabuang lang pirong uban no naabakan ini sa uban higala nga nagadisciplining sa ilang mind storing up knowledge guarding on the armor to engage life warfare sila ginom sukol sa gubat no determined to make it success but we cannot make life a success however high they may attempt to climb unless they center their affection upon God. So bisan sa pagkat-kat na to sa ladder of success no center ang Ginoo. If they will turn to the Lord will all the heart rejecting the flatteries of those who would in the slightest degree weaken their purpose to the right they will have strength and confidence in God. So mga ginatong kinanglano no nga natay confidence sa Ginoo sa slightest degree weaken purpose to the right we will have strength nahon ginato ang strength no confidence sa Ginoo kay masakto ang ato ang mga purpose no mga paghimo pagid nato sa iyang buluhaton sumaka na ato natun-an sa tong devotion sa mga youth no subantayan so, nimo ang temptation kay archdeceiver si Satan no magpaka malulunda pa siya no o niya ato ito nahibawaan nga naagi mga youth nga nagkusik-kusik no, wasting their powers and vanity pero naapoy mga youth no nga other this self-leaning their mind no storing up knowledge di ba sa so, ito na subaybayan ang kanang district officer nila nga na sila care group no so inada magudang serbisyo no ngayon kag serbisyo diri ka sa imuhang fellow men no nga bisin ka muna lang kundi haga istoryahanay no kay namay mag istoryahanay kamog mga salmo no diba so maga kuhan kibali nagkikibali kapunungan para maga express mo sa inyong nahihibaluan sa Biblia no mo na siyang mag-istoryahan ay kamog mga salmo no pero pwede kina siya basta mapasipot niya mo ang pulong sa Diyos no so mo ka na atong devotional sa mga youth mo kusig lang kita sa devotional for all ang with God at dawn. So welcome kita sa ato ang third part og ani anak kita sa pagtapos sa ato ang October nga pagtuon no kay nana kita sa October 31 sari pa kita mo largo sa atong pagtuon sa ato ang with God at dawn no ato na pagabalikan ng atong mga natun-an nga manahagpat no sang labay nga mga adlaw sa monthly bali nga title nga Go and Bring Forth Fruit ug mao kini atong gitun-an ang una sa una kibali nga semana service for God and with God og sa October 1 atong gitun-an have ordained you. Sa October 2, we are co-workers with Him. Sa October 3, messenger of God. Sa October 4, God's direct our service. Sa October 5, let your light shine. Sa October 6, cast thy bread upon the waters. Sa October 7, equipment for service. O, pagtugpa na to. Sa second week sa October ang series equipment for service at ikutunan sa October 8 a willing mind sa October 9 a hearty attitude
Sa October 10, an earnest spirit. Sa October 11, constancy and service. Sa October 12, simplicity. Sa October 13, courage. Sa October 14, God's appointed weapon. Pagtungtong nato sa third week sa atong October, gitay tulan atong series Jesus came to do his father's work. Sa October 15, ang title, The Example of Christ. Sa October 16, The Son of Man came to minister. Sa October 17, I have showed you all things. Sa October 18, Christ's work is specified. Sa October 19, Christ's work is our work. Sa October 20, I shall justify many. Sa October 21, Christ came to call sinners. O pag-abot na to sa ikaupat nga semana atong series Divine Commission, an example. Okay, katupan ang mga gino nga semana. O sa October 22, goye. Sa October 23, preach the word. Sa October 24, look on the fields. Sa October 25, tell your children. Sa October 26, go without fear. Sa October 27, full, keep the faith. Sa October 28, Jesus went about doing good. Tapos, pang last na itong semana sa itong Tubri at itong Ceres, mabula yung duharan ni Kadlaw, no? Or tulo. Promise and reward. Sa October 29, God's love and promise. Sa October 30, God's accompanies his servant. Uy, kahapon. Ang karon sa October 21, atong pagkatunan. Ang page 319, Go and Bring Forth Fruit. Karon sa October nga panglas. Ang title sa series na to, Promise and Rewards. O gato pagkatunan ni ini nga adlaw ang finale sa ato ang October, no? Labors to shine as a stars. O, nindot kayo. Sidlak gid ko, no? Sama sa bituon, no? Ang critics na aday ni sa Daniel, no? Ang ato ang critics. Daniel 12, no? Kabahan yung mga Bible sa Daniel 12 verse 3. Uy, mark nindot na siya, no? So, nagkana yung 3, ah? Og sila nga mga manggialamon. Mudan ag ingon sa kahayag sa awan. Uy, ang mga manggialamon dahil mudan ag sa ingon sa awan. Sa awan sa kalangitan. Og sila nga makakabig sa daghan. Ngatus pagkamatarong mga himong sama sa bituon sa katuigan nga walay katapusan. Kato naging makakabig na gilo. Makakabig sa daghan nga pagkamatarong may sama sa bituon nga sa katuigan o sa walay katapusan. Ah, dito ito nakatakol, no? Makakabig. Pero katong manggialamon gani, no? Mudan ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan. So, hawan, sky, ang kanang manggialamon, no? Mamapunang makapahayag, no? Ang
sky na to, kay ngit-ngit po nagkulay sky, no. Suga, example di ay na siya ang sky, no, sa pagkamanggi alamon, no. Pero kung maka dapig na ka, no, makadasig ka, sama na sa bituon na walay katapusan, no, sa mga katuigan. So mao na ato ang kitik sa tubasaw na ato ang content, no. What we shall be in heaven is the reflection of what we are now in character and holy service. Uy, kung dito sa langit, di rin ako nung mag-replic ang ato ang character, no? Dira sa yuta, di ba? Kung giyon sa nato, what we are now in character and holy service. Christ saved of himself. The Son of Man came not to minister unto, but to minister this his work on earth. Diba? Siya gid ang alagad, siya ang maningkamot, gilikay, siya ang pag-aalagaran, no? Ang Ginoo naningkamot gani, no? So ang iya pong mga katauhan, maningkamot gid pod, no? Nga moto sama sa hawan, sama sa bituon, no? Ang iyahang pagkama gialamon ato i-share, no? So siya ang nag-minister ka na to. This work on earth and his work in heaven and our rewards for working with Christ in the world is greater power and wider privilege of working with him in the world to come. O sa Christ Object Lesson, no? 361. How many toil unselfishly and unweariedly for those so pass beyond the reach and acknowledge parents and teachers lie down in their last sleep, their life work seeming to have been root and been. They know that their faithfulness has unleashed a spring of blessing that can never cease to flow. Only by faith, as is the children they have trained, become a benediction and an inspiration to their fellow men, and their influence repeat itself a thousandfold. Only by faith lang gid kuno, no? They see the children they have trained, nakita nila kitubluan, no? Become a benediction, no? Benediction ang po man, no? Diction and inspiration to their fellow men, and influence repeat a thousand po. Nito kay pagdako kay balis children, no? Nga magamit siya. Many workers send out into the world messages to strength and hope and courage. O daghan ko na yung mga workers, no? They send some messages para makapa-strength, hope, of courage, no, appeal niya to actually kay the message ni words that carry blessing to heart in every land. Oh ma, dawat kini sa kasing-kasing, no, tibok nga yuta gave our bestow burden and born labor is done. Men sow the seed, amana ni sow the seed from which above their graves others reap blessed harvest in the hereafter an action. The reaction of all these will be seen. Kana ra mga reaction makita ra bagi na, no?
of every gift that God has bestowed, leading men to unselfish effort. Jadi kita pun sana ini nak ugnu. Records in keep in heaven. Grace days in a wide swing line. To look upon those who our efforts have been uplifted and ennobled. This will be one of the studies and reward of the heavenly school. Sa education kibali page 306 no. Unsa ni balik ko na to, of every gift that God has bestowed, leading men to unselfish effort. E gift di ay na nung makatudlo ka nga dili mahimong laog ang mga tao no. To keep in heaven, pwede to gili keep no sa langit. To trace, this is wide spreading line. Og wide spreading ilay na siya. To look upon those who by our efforts have been uplifted and ennobled. You know, sa itong report, uplifted and ennobled. This will one of the studies reward in the heavenly school. Oh, kana kuno nga bagi no, mga reward, no? Sa heavenly school. So, muna ato ang pagtapos, no? Sa ato ang devotional sa October, laborers to shine as the stars. Diba? So awato na to Jesus Christ nga laborers gani siya no, kay di man siya pag-alagaron, siya man ang mag-aalagad no sa katauhan mga to nga diri ta gituloan ta nga ato gyud i sure no nga maka tuon sila nga dili sila mahimong selfish no. Ang selfish effort o niya ang atog yung mga pagkaling kamot dito na sa heaven no? So nindot na siya kay apilihan nung no, makakabig ko no, sama sa bituon no? Na sa makatuigan nga wala katapusan. So, humana kita sa ato ang October. Ato pagalang taon ang sa atong November, no? Ato pagatunan sa November 1. Oy, naman say, teksto diri ato daning basahan para sa November, no? And I said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rise upon me. O mana kang Pablo ba na siya, no? So, ang ato ang pagtuon sa November next day or para sa next week, no? Gitaytulan, I care for you. Uy, ang pag-care naman gini siya, no? Sumakibali na curse no ang ato ang pagtuon sa Jesus curse no sa November. So muna na atong mga devotional mo proceed na kita sa atong mga Sabbath school na atong nga pagtuon no kay na humana kita sa atong first part nga mga stewardship, second part ato ang MYP o ang third part kadto ang wid kadat don og karon ang fourth, fifth og sixth ang last na atong nga part. No, ang fourth part atong end verse. Ang Sabbath school kibali sa mga senior youth no. Young adults. Uy, tag asro ba niya itong pagkatun ano? Series na to sa lesson 6, a miracle at Bethany. Pero, ano may Lazarus connection diri no? Sa Monday na ito pagtuon. October 31 Lazarus connection mga to kita sa official website no sa Lazarus connection para nakita yung mga teksto nga mabasa sa
So nagkanayong diria ang iyahang insight kay Nakitas Entropy. The parable of the rich man and Lazarus ay maudi ay ni ang sa parable di ay ni nga rich man katong Lazarus mabasa sa Luke 16:31. So balik ko na to nagbasa. Nagkanayong diria karoon may isa ka mga garnun sani garanun nga tao nagkabayo siya porpora pino nga leno nga malipayon nga nagakabuhi sa katahum kada adlaw may isa ang tao nga gihinganlan Lazarus naga yang siasa na tabunan uy kuan man imong gilo-ilo nga pagkabisaya ang iyang pagkahubad no so sa English na lang ta kay ilo-ilo man iyang pagkabisaya now there was a rich man and he had usually dressed in the purple and fine linen, joyously living a splendor every day. Ah, grabe, you know? And a poor man named Lazarus was laid at his gate, covered with sores. Oh, nay, sakit si Lazarus, no? Nga, poor man, di ba? And longing to be paid with the crumbs which were falling from the rich man's table. Beside, even the dogs were coming and licking his sores. Now the poor man died. Oh, istorya, patay na ang katong naning kamot nga makakaunlas mumho. Huwag na pa iro nga magtilap-tilap pa sa iyahang mga samad, no? The poor man died. So, namatay. And was carried away by an angel of Abraham's bosom. Nindot kay kita sa padong sa Abraham's bosom. And the rich man also died. Was buried. Ano buried ang rich man? In the hills. He lifted up his eyes being tormented. And so Abraham far away and Lazarus in his bosom. And he cried out and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, so that he may dip the tip of his finger in water, and cool of my tongue. I am agony and his flame. Sabi kay gamitin pa niya itong, dito yan ang gidaog-daog sa buhay pa karon, dari sa kabilang buhay, no? Kinakibalik kabilang buhay. For I am in agony in the flame. But Abraham said, Child, remember that during your life you receive your good thing and likewise Lazarus bad things. Uy, na sa marina. Gilain naman ang kinabuhi, no? Sa iya pa daw ang kinabuhi, nakabaton siya good things o kinimong suguon nga si Lazarus bad things, no? But now he is being comforted here. And you are in agony. Oh, na-comfort yourself. And beside all this, between us, you, there is a great chance fixed. So that those who wish to come over from here to you will not be able. So na'y nakababag, no? And that none may cross over from there to us. I said, then I beg you, Father, that you send him to my father's house. For I have five brothers in order that he may warn them so that they will not also come to this place of torment. Uy, naling kamot pang
usa ka nas imperno nga makawali siya. No, iya kunong sultihan iyang mga isuon nga lima kabuk nga dili maisama sa iya nga dito siya sa kanang imperno. No? But Abraham said, they have Moses and the prophets. So mauday ito. No, nanay gipadala si Moses ugang prophet. Let them hear them. So mana to, sagi padala sila maminaw, no? Sa kang Moses ug prophet. But said, no, uy, di mo sagot ang kuan. Ang rich man, Father Abraham, but if someone goes to them from the dead, kumauna ni Abel sa itong nagkaduliraw sa itong mga nauna, no? Nga na ako ni mubalik na patay. Well, I repent. But he said to him, so nakita kibali sa kanang idea ato ang rich man sa buhi pa siya nga kung naipatay nga mupakita ko, no, no, makabatong ko repent, no. So di giday na diha inana, no. And he said to him, Abdin, do not listen to Moses and the prophets. Kibali kung dili ka maminaw kang Moses, bala lima ka sa Bible, no, ang sulat ni Moses, Pentateuch, no, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, di ba? Oh, kung dili ka mo pasalinghog ni ana, di ba? Sa mga prophets, apil na kay Jesus Christ nga sinulat, no, sa mga disciples, di ba, kay ang disciple ang iyang gisulat ang propeta nga si Jesus Christ, no? Di ba? Kung di sila maminaw bising sa mga propeta, no? They will not pursue even someone rises from the dead. Grabe nakita gina, no? Nga kung maminaw gikadiri gikas gipadala sa Ginoo, no? Kay kung bisan pa kunog gikan pas mga patay, no, pero wala nila gisugdan og paminaw sa kanang gipadala sa Ginoo, likid sila muhatag pag mga pagpaminaw sa uban, no, bisan pa kunog patay, no, ang mo tunga sa ilaha, di ba? So ang gipasabot sa Ginoo nga maminaw ta, no, sa gipadala sa Ginoo, no? Kay ita inanao saon kuan katakos man pod, no, na may ipadala, kung ipadala pod nga patay, dili man pod di no makuan man pod nimo nga kana imong sugoon nga ni sa Lazaro sa may isulti ana nga di man kina siya magsusulti, di ba, no? So mauto ang gipadala ang mga si Moses ug ang prophets, no. So Bible lang kibali ang ipa santop sa ato sa Ginoo. Kung di gid ta mo sabot sa Bible, bisig unsa pa nga mga pagmensahe, no, di po na nila patalinghogan. And the only parable which Jesus used a proper name, he predicted that the rich man presenting the Pharisees, oy, ang rich man Pharisees, no, would not repent even if someone called Lazarus was resurrected from the dead. Sometime later, Jesus resurrected a man called Lazarus. Instead of repeating, repenting, believing in Jesus, the Pharisees so took him. At an hour ago na. Bising iya pang ipanaw. O ganito ni believe. Pati yun ganito si Jesus Christ. And they floated to kay Lazaro as well. O pati si Lazaro. Ila hapong dihado. No? Mabasa din rin, no? Sa ato nang ibasaon sa English, no? The large crowd of Jews then learned he was there. Then they came not for Jesus' sake only, but they might also see Lazarus whom he raised from the dead. But the chief priest planned to put Lazarus to death also. Oh, pati yun nilang balik si Lazarus. Because on account of him, many of the Jews were
going away and were believing in Jesus. Kay naadagan man lagi timo to uno. There are some uncanny parallels between the lesson around the Lazaruses. Many Jews, however, did believe in Jesus, but not all. Some who had shed crocodile tears at the time of the Lazarus went and told the Pharisees that Jesus had done, and the Pharisees gathered and studied in and sentenced Jesus to death. The Pharisees refused to believe the messianic prophecy. Messianic prophecy, no? Kay Beelzebub, kaya dito lang kwetan out, no? Si messianic prophecies given by Moses and the prophets. Oh, naibabasa dia sa John 5, no? Verse 39-40 o sa 45 pa nang sa 47. You search the scripture because you think that in them you have eternal life. It is this that testified about me, and you are unwilling to come to me so that you may have life. Unwilling? Gani, ibig kahibalo na sila, no? Nga na ko ba itong kinabuhin dayon? Pag-testify sa Ginoo, pero di gihapon, kahi, no? So, sa John 5:45-47, do you think that I will accuse you before the fathers? The one who accused you is Moses, and whom you have saved your hope. Oh, si Moses. For if you believe Moses, you would believe me, for he wrote about me. But if you do not believe his writings, or writings of God, no? How will you believe my word? So, inanagin na, no? Kumututas Ginoo diri kita magsugod sa Biblia, no? Kay kung di ka tugod sa Biblia nga diha ang daghan mga sulat ni Moses, unsa on pa gini mo pagtuo, no? Kang Jesus Christ, no? And therefore, did not believe when Jesus resurrected one called Lazarus from the dead. What happened to Lazarus while he had died? Just told his disciple, our friend Lazarus sleep, but I go that I may wake him up. Oy, kato ang John 11:11, no? He said, and after that he said to them, our friend Lazarus has fallen asleep, but I go so that I may awaken him out of sleep. Diba? Kaya natulog lagi. Well, the disciple misunderstood that Jesus meant he plainly told them Lazarus dead. Okay, klaro gino niya, no? Nga si Lazarus namatay. Jesus did not say the soul of our brother Lazarus in the bosom of Abraham. And he did not command Lazarus to come down but to comfort. When Lazarus came out of the tomb, he did not give any report about what had occurred while he was dead, because there is no memory in thee. If the soul of Lazarus was in the bosom of Abraham, I would have been cruel to Jesus to call him back from such a blessed place. Some 50 times in the scripture they compared his sleep. Oy, 50 times, no? Daghan na asa Daniel, no, 12:2. Many of those who slept in the dust of the ground will awake this to everlasting life, but the others to disgrace and everlasting contempt. Sayuk 8:52-53. Now they were all weeping and lamenting for her, but he said, stop weeping, for he has not died, that is sleep. And they began to laughing, snowing, and he had died. So Acts 7:59, padong sa 60, they went on stoning Stephen as he called on the Lord and said, Lord Jesus, receive my spirit.
Then fall on his knees. He cried with a loud voice, "Lord, do not hold this sin against thee." Having said, "This is bad," as leave. Okay, patay na siya, no? So, dagan pa yung mga teksto diha, no? Some people are terrified the prospect of death when we realize that the death is like a sleep. However, it loses its terror. Diba? Sleep yun na iwawala, no? Terror. Death is like a waps without a singer. Uy, saan mo ni? Namay waps. Sa Corinthians 15:55. O kamatayon hainangin mong kadaugan. O kamatayon hainangin mong ikot. Ah, katong napildi na, no? And the shadow without a substance. 23:4. Jesus promised, "This is the will of him who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will raise him up the last day." Oh, sa John 6:14, no? "For it is the will of my Father that everyone who beholds the Son and believes in him will have eternal life, and I myself will raise him up on the last day." Nindot kayo, no? Sige na niya nga. Panhaon siya, no? Isang adlaw. So, mga question na kita. What question emerged after studying the passage? What parts are difficult? Sa panimutil sila, no? Kuragi klase, you know? What other principle and conclusion do you find? Sa pagiging mga conclusion, no? Kung naminaw ka. How does your theology on the state of the dead affect your perspective to God's character? Kaya asleep man lagi ito, no? Deep sleep, metaphor siya, no? Kaya ipaklaro pa kanina nga state, no? So, muna ato ang sabat ko sa inverse, no? Mga senior youth, at ito na ang katong Lazarus sa bosom ni Abraham, di ba? O kapilang mga bida nga ipadala Moses o ang prophets kay hindi sila mutuo sa umay pulos ipadala nga patay, no? Ito si Lazarus. So, proceed na kita sa ato ang Sabbath school sa atong mga junior youth, no? Ang ato ang Cornerstone Connection. Grabe rin ikamubo ang atong Cornerstone Connection, no? Ato apagatunan ang ato ang KTX. Uy, ang KTX gaya ni. Second Thessalonians Chapter 2. Anya, verse 3 og 4. So, nagkanayon diri ah. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa. Sa bisan onsang paagi kay katong adlaw dili pa maabot. Hangtod nga maitabo una ang pagsupil sa mga pagtungas sa mga tao sa kalapasan sa mga taong pagalaglagon. Ah, pagsupil rin una, no? Nga magasupak, no? Magasupak o magapahitaas sa iyang kaugalingon. Nana ang pagsupil, no? Supak, pataas yung kaugalingon. Batok sa tanang ginatawag o Diyos o sa mga bisan unsa nga mga ginasimba. Oh, batok ko nila na. Nga tungod ni ana nga magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Diyos. O magapahayag nga Diyos. Sa pakon niya, tapos siya umingon siya nga siya Diyos, di ba? So, maubot niya siya nga takna. So, muna ito ang memortics, atong kitiks. How can you shield ourselves from the deception of the evil one? So, muna itong natunaan, no? Nga dikta magpaling lang, di ba?
ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, iba kay maabot gid kuno ang pagsupil, no? Mapulong sa Dios sa pilon, no? Pero napag-imingon nga siya gid kuno Dios, no, di mo magpalinglang. Mura na ang kanang pahimang no, no, sa ato ang Cornerstone Connection. Proceed kita sa ato ang Bible study on Alison Martin, lesson 2022, Communication with God. I will gospel sa Hexology edition. Ano kita 6 part, no? Lesson study sa mga hamtong. Ato na pagkatunan. Ato ang series nato nga lesson 6, He died for us, no? Ato pagtuon karon sa Monday, October 31, of three peace to the cross, so, ang purpose, no? Sa cross. So, welcome kita mga magtutuon sa pulong sa Diyos, learners of the scripture, mga kapaglao, mga kapamalandong, brethren and friends, mga kauban sa Diyos, o gato ang karon kay last na gid na August na kamay journey with God, no? So mag-uban kita sa pagpamalandong andama ang inyohang mga materials, no? Lesson study natong mga hard copy Bible, notebook, ballpen sa atong cellphone, atong mga application ng PDF, no? Para offline gihapon siyang SSQ ang offline, atong online nga official natong app, official natong website ang app na to Sabbath School and PM, no? O nga to ang official nga app sa Sabbath School Adventic.io. So, manglupad kita diha sa ato ang pagtuon, no? Para mapasimple ang ato ang pagpamalandong, no? Maadto kita sa ato ang official nga website sa pagtuon nato sa Monday, October 31. Appropriate to the cross. So, it was an insight. What were the reaction of the disciple of Jesus? Prediction of his own suffering and death. Ay, prediction na dahil niya. Wala itong preface, no? Pangandam. And what should the reaction teach us about the danger of the misunderstanding of the scripture? Pati ganun si kung ano tugiinan galit sa Pablo, pahawa Satanas, no? So, sa Matthew 16:21-23, ato basahan sa Bisaya. So, kaniyan tong panahuna, si Jesus mismo God sa pagpakita sa iyang matinunan nga siya kinahanglan mo ato sa Jerusalem o mag-anto sa daghang mga butang gikan sa ansyano nga puno sa mga serdote o sa mga eskriba. Uy, pag-anto sana niya. O patyon o pagabanhawon sa ikatulo ka adlaw. Gidala siya ni Pedro sa daplin o gisugdan siya sa pagbadlong nga nagingon mo na ni Badlo Pedro, no? Ginoo dili kana mahitabo kanimo. Apan siya milingay og mingon kag Pedro, palayo kanako Satanas, ikaw usa ka kapang dolan kanako. Di ba? So bantayan ato, no? Di tanan babagan sakto, no? Kay giingnan ganik to si Pedro palayo Satanas, no? So inana, no? Kung babag ka sa kabubuton sa Ginoo, nagagahom sa imuha si Satanas, no? Dapat direkta babag, no, sa iyang kabubuton, dugang pa, no? Sa Matthew 17:22-23, og samtang nagkategom sila sa Galilea si Jesus mingon ngadto kanila, ang anak sa tao igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao, og sila mupatay kaniya og siya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw og sila naguol pag-ayo. Oh, sa Marcos 9:30-32, gikan dito nanggula sila og misugod sa pag-agis Galilea og dili siya buot nga adunay mahibalo niini kaysa nagtudlo sa iyang matinunan nga nagingon kanila ang anak sa tao ikatugyan ngadto sa mga kamot sa mga tao. Og sila mapatay kaniya sa diha nga siya mapatay na. Siya mabanhaw sa tulo ka adlaw apan wala sila makasabot niini sa pulong og nangahadlok sila
pag pangutana ka niya, dili mo focus, no, kay pagkabanhaw, pag-antos, no. Sunod, Lucas 9:44-45, ipasulod kining mga polong sa inyong mga dalonggan. Kaya ang anak sa tao, ipasulod na gino, lend by your ears, no. Ang tao, ikatugyan nga tos mga kamot sa mga tao, apan sila wala makasabot, sabot nini, no. Sa magpahayag o kinigitago, gikan kanila, aron sila dili makasabot, nini, nangahadlok sila sa pagpangutana kaniya, may tungod nini mga pulong, awag yung poko sila, no. Suti sa propesya sa Ginoo sa iyang kanang pag-end journey niya, no, nga ma panamasamasan siya, huwag mapatay, mabanhaw, magkuno siya sa ka tulukan lang, bisig ang pagbanhaw, wala na po di pokosa, no. Jesus was born to die. O mani ang kamaturan nga siya gipadala, sige anak para matay. And he lived to die. Mabuhi para matay. Every step that he took brought him closer to his great atoning sacrifice on the cross of Calvary. Fully conscious of his mission, he did not allow anyone or everything to distract him about it. In reality, his whole life was replaced to his date on the cross. Amo din, ano? Ngayang kinabuhi, giandam na para sa kamatayon, diba? Kaya mga malagi ito. May mo siyang lukat sa daghan, no? Mabasa po na sa LNG White, no? Fundamentals of Christian Education, page 182. In the last year of his earthly ministry, this spoke more and more explicitly to his disciple about his forthcoming date, but they seem unable to, unwilling to accept the reality of his statement, filled with false notion about the role of the Messiah that was last thing that he has expected was for him, Jesus, especially as the Messiah to die. And so their false theology laid them into needless pain and suffering. A lady to Nicodemus, Jesus declared, and as Moses lifted up his serpent in the wilderness, as Nicodemus said, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. O sa John 3:14-15, no? While in Caesarea Philippi, Jesus told his disciple that he had to go to Jerusalem and suffer many things from the elders to the chief priests and scribes and be like and raise the third day. Oh, sa Matthew 16:21, from the time Jesus began to show his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elder chief priests and scribe and be killed and be raised up on the third day. So mato magantos ug mabanhaw. Passing privately through Galilee sa Mark 30 ato gibasa gayna, during his final journey sa ayok, no, 18 parihara, Jesus spoke again to his disciple about the date and resurrection because it was what we wanted to bear. To hear didn't listen. How easy it is for us to do the same. Oh, maraming nanak punta, no? Di ka tuhuan ang mga lang hangi. Himon guys, sa mga miracles, na yung miracles nga iyang gisuti, di tuhuan kay magkalisod-isod po ng ilahang magtutudlo, no? Sakiton kuno siya, niya mabanhaw. Pero ba sinito nakapokus sa sakiton? Nga nang sakiton, no? So, nagunaw na sila sa sakiton, di na sila makapokus po dati pagkabanhaw. No, kay ilan na magi buhian ang ilahang pagpokus pag suti pa lang sa Ginoo nga masakitan ang ilahang magtutudlo, di ba? So dawato gidai nato bisan pagkasakitan para maklaro nato, no, ang kadaugan, di ba? Kay naaman di ay mabanhaw siya sa ikatulo, no. So mo pokus gid ta natay na ano so nay pangutana, people, especially God chosen people, di ba, had false concept regarding the first coming of the Messiah. Dito na false concept na sila.
What are some of the preconceived out there today regarding the second coming of Jesus? So, there is a second coming, no? Basing mapul concept na po dyan, no? Matunga, ayaw ka mo pagpaisalaag, bisang kinsa, sa bisang unsang paagi. Diba? Kay na ay mga pagsupil. Kato pa lang, panahon pa lang sa pagsunti sa Ginoo nga sa iyang kamatay, yung siyang pagkabanawa, ginag-focus, no? So, mag-focus ta, no? Sa sulti sa Ginoo, sa mga instruction sa Ginoo, no? Para di ta may salaag. Diba? O man, atong na tunaan karon, no? Preface to date sa itong Bible study on a lesson, Martin lesson 22, communication with God, with gospel, sa exalted edition. Ato ang 6 part, no? So, ato ka nagitunan, atong lesson studies, mga hamtong, o sa ato ang 5th part, ato ang cornerstone connection, ang memory text, critics, na itong ano, sa 2 Thessalonians 2, 3, verse 4. O sa ato ang end verse, ato gitunan, ang Monday, the Lazarus connection, sa ato ang mga devotional, ato gitunan, no, ang devotional for all nga gitapos nato ni ang panglas nato nga topic sa October, Labors to Shine, no, Shine as the Stars. Tapos sa ato ang devotional sa mga youth, no, to message to the people, section 14, chapter 146 pages, 470-471 ang chapter 146, Sowing Wild Oats, o ang temptation na titun ano, 471 na page, o sa itong stewardship, katong manindot nga scenario sa gera, no, panahon ni Abraham, no, ang Genesis chapter 14, verse 1, padulong sa 12, o mapadayo na ito ang verse 13 to 24. So, mga kanatong mga natunan, niling mga taknaa, o ito na ginipagatapuso ng ito ang pagpamalandong, no, pinagis pag-ampo ang nasa private nga place, kumakay mo siya pagluhod-luhod ang nasa gawas po yung lugo o maga. Ampo kita magidungan atong mga secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer Paul, magampo kita sa pagtapos o maga. Congrats bagi kita, no, sa atong pag-benediction nga natapos na po kita sa tapusan sa bulan. Magampo kita, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth. As it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. So, daigon himayaon ng Diyos, magatapos kita nining bulan sa October, ug magkasunod na po kita sa ato ang bulan sa November, hangtod sa sunod pang mga bulan. Hinaut ng Diyos, magkapalangin ka na to. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his shine upon you and be gracious to you. The Lord live in continence upon you and give you peace now and forever. Amen. Dagan salamat sa inyong pagpuminaw, sa inyong pagsunod ng itong tulumanon. Ang pagpumalandong sa iyang polong sa patagadaw, sa patagabii, maukinin niyong basa niyo na lesson Martin, lesson 22, communication with God, I will gospel. Sa Exalogy Edition, kung 6 part, dili kita alayon, no? Sa October, panglas, nagyad nga adlaw sa bulan sa October, o kung saan ang mga ating gilang ninyo na andri, ano, ang Teacher's Day nga month, ang Pastor's Day nga month, o ang ato ang My Journey with God nga month, nga 777, natapos na, no, o ato atong Children's Crusade nga natapos na po. So, manukad na po kita sunod dayon nga mga bulan sa ato ang pagservisyo, sa ato ang buhing Diyos sa walay katapusan. So, until sunod gayon ang Diyos, mga blanket nyo, mayong adlaw sa nandalaygon ang Diyos.